Ingon karon ng NBI nga gipasaligan sila nga di nadakpon si Bato. Girelay ra pud ning istorya kang Senate President Alan Peter Cayetano. Paminaw na to siya, Gab. XFM Katropa. Sige daw. To the 9 NBI personnel. According to the NBI director, as soon as they heard na ang stand officially ng Senate, yung Senate Resolution 44 at yung manifestation ni Senator Marcoleta na dapat dumaan to sa korte, hindi na nila pinursu na arresto siya ngayon. According to him, coordinated kay Senate President Tito Soto ang pagpasok nila. Okay. So ang balik namin sa kanya, coordinated man ang pagpasok nyo, hindi naman siguro tama o wala naman siguro nagbigay ng pahintulot makipaghabulan. So sinasabi niya that is incidents of the arrest, so we agreed to disagree at mag-fact finding. Okay. We explained to him that this is not a criminal or a administrative case that needs further study at meron pong due process. This is a contempt case. So we agreed na kaso sa magsiksikan sila dito o inhumane dito under his custody pero hindi niya pauuwiin. Okay. He will hold them in the NBI, he will ask them to explain, then write me officially tomorrow. Okay. Separate yun sa bugbugan. Okay. He promised me that if, kasi ang report daw una sa kanya, ang usahan ng nakit. I showed him the video. So sabi niya, let him get to the bottom at asahan na paparusahan ang dapat parusahan. Okay. So hanggang doon pa lang kami, but I was saying nga, despite all of those assurances, I do know he has bosses above him. So Senator Bato will not be arrested tonight, but what about tomorrow? We will see what the rest of government says after tonight. But ang appeal ko sa kanila, palakasin natin ang mga korte sa Pilipinas. Walang mawawala sa atin kung mag-a-apply sila ng warrant sa korte at pababayaan nila yung due process, lahat ng legal remedies. It will strengthen us, not weaken us. So if the NBI wants to enter tomorrow the Senate premises, you will allow it? Not anymore. Okay. That is under... Okay. Bullseye. Okay, nagkayagaw na, Gab. Si Kian Lester Lagnason, sipyat lang Sara Katrobang Arnel, nganong nag-bias pa siya, og siya na lang unta to ni Dagan pagka Pangulo, siya na unta sunod siyang amahan karon, wa na unta nagkagidlay ni Pilipinas. Well, mo na giningon mga igala nga makabasulta, pero wala na humana na wala sa tay mahimo diha. Di na nato na ma-alter mga igala ng past. Pero kaya pa natong mahimong alerto. We cannot alter the past, but we can be alert for the future mga higala. Bullseye. Nan, balikan nato ni mga kaigsuunan. Nganong nisud ang NBI? Okay, coordinated daw mga katropa ang ilang pagsulod, coordinated through former Senate President Soto. Wa sila nag-expect mga higala nga mapulihan di si Soto. Muna itong gigukod nila may gala si Bato. Naapag yoy, gawas ka pagukod kang Bato mga igala, dunay mga pagpangulata nga nahitabo. O kaya palo kag sa gikulata? Mga miyembro mga igala sa USAA. Or kini mga igala nga Office of the Sergeant at Arms mga igala sa Senado mga kaigsuunan. Kita kaaning video, paminawan sa nato ding audio anime. XFM Katropa. Hawaragon. Hilak in town bay. Membro sa Sergeant at Arms may gala sa Senado. Gikulata nig NBI. No? Official pag yung gakulata ani magaigsoon. Tama na. Bullseye. Kining iko lang may gala nagbuhat sa ilang trabaho. Nakulatahan pag NBI. So, Bong! Napabongbong di. Pinakamangtas ka. Ang imong administrasyon matay mamiligro ang atuang kagawasan ani. Delikado. Ingani nga mga panghitabo, di man ta mo sugot, di man ta makikala mo tuo nga wala ni mga basbas,
wala ni mga blessing gikan sa mas higher ups or higher officials. Kaya mulihok ra ba ang NBI mga igala, which is by the way under the DOJ ha. NBI is not under the police, under the Department of Justice ang NBI mga kaigsunan. It's different ano. No? Mga sakop ni Porbida. No? NBI is under the DOJ and DOJ is under the Executive Department. Bullseye. Bullseye. So, musugot kag sa dili, ang higher gyapon nga authority ani Maygala is the President. And tanawan ninyo nahitabo, okay pa mo ani? Bullseye. Bullseye. Mo dito ni sud kuno to mga igalang nagukol kang bato kay gialaw detong Soto. And may nalang gyud gani mga kaigsuonan kay nahimong nahimong Senate President si Cayetano kay wala mga kaigsuonan gabi pa nadakop nas bato. No? Ila magitong itugyan. Klaro anang gukdon gani alam mo usaw gukdon rag hagkan. Gukdon rag ihag. Oh. Sa imong tanaw gab nganong gigukod man to? Lisod bug kayo gukdon na to kay naay ihatag nilang regalo. Ha? Ha? Bibi. Tabag ka sinabot ni mo bong. Bullseye. Bullseye. Sige lang kay we'll keep you updated ni ini mga igala kay 9:35 na. Unya tang taon mosunod na tong programa sad may igala nga kung ako ikaw, no? We'll keep you posted ni ini panghitabo karon kay ang atong kini sila Senador Ronald Bato de la Rosa nagsik silang remedy sa atong balaod mga kaigsunan, no? Na ay dibit-bit si Trillanes, ambot si Trillanes ug Pilipino pa ba ni o unsa na ni siya? No? Murag iya naman gyud ni mga igala sa ICC ni si Trillanes. Full time na siguro na siya dito. Dati pa naman untang sundalo. No? Murag tama na gyud ng tawag may galang trililing. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. So, nangayo karon og nagsik karog remedy ang kampo ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa atong balaod, sa atong korte, mga kaigsunan. Yung mga NBI, police, di mo pwede mo serve ano eh. Kanang warrant nga di inyo. Igo ra mo mukuyog diha kung naay taga Interpol diha. Pero klaro man na kaayo nga wala man ay jurisdiction ng ICC diri sa atua, mga katropa. No, ilan na sad nang ingon nga ang charges mo gud ana katupang kang digong sa una. Unta matama nila mga higala ang nahimo nilang mali kaniadto. Pero ay lang yung kumpiyansa Senador Bato kay posible yung kaniha.